Asa naman ang mga bata mo, mga tauhana mo, diin naman po mo nangadto. Pag nakita anta mo, sige magsuloy-suloy sa gabi. Dalohon ta mo sa kangit-ngit ug sa kalasangan. Sige mo kumpiyansag suloy-suloy sa gabi. Di man ilang ninyo, kuhaon ta mo. Pag nakitaan ta mo, 10 oras sa gabi. Sige suloy-suloy.